This part of my life is called peace. For help off. Hi guys! So muna, gadupa-dupa ko diha guys, no? Wadyo ko ilang buhat. Nag-imot-imot radyo ko passion-passion din unsay akong girampa-rampa diya sa kadagatan, no? So welcome back to my YouTube channel. This is Hangal girl. O anak, tiad ko diya sa kahuyan. Kay kuan after 6 months, karon pa naka ligog dagat si Hangal. O nagsayaw siya pira, buyag. So muna guys, pasensyahan nyo na kay kanang na baguhan siya na naigno na siya sa dagat guys. O tanawa na pak tiad na pud bitay diya sa kahoy Hangal. So muna guys,
Pasensya na kayo, na kami sa Enot Beach, Sawang Sibutad. So, nag-video-video lagi ko, tanawa. Mulakaw na pug ko guys, kay mangita na pug ko laing view. So, samahan nyo ako guys. Nindot kay diri nga ako place kay mingaw siya as in quiet kayo, makarelax juga, makamuni-muni sa mga daplin sa dagat. Ahong kuyo guys, si Sephora. So, diri mi nag-picture-picture mga sa kalibo. 100. Jump shot lang si Pura. Picture mi yan, jump shot. Siya, burag dili siya tikahon. Ba? 1, 2, 3, go! Wala pa, nakata nakaslow mo. Maun-on, mangkuan yun. Happy birthday. Ngaji na ka ma? Ngajis na si mama. Happy birthday, mama. Belum mah. Masa menang ipag-blue po? Uy! Kaya na mga anak ko. So guys, mga ligo na sila, so mga ambak sila diha, no? Ako nga dili kabalo mo lang, oy. So magpabilin Lalong na kain lang na, ko diri sa gyud. daplin. Igor ako ani tig ni na tig video. Dito ra pud mo dool-dool ambak. Uy. Dito mo dool ambak ba?
Go. Mahadlo ko diri mo na ako. Ha? Hi guys, muna i-share mga 10,000 steps to the sea. So,